sa salikaniya o hinulsuli ang sala. O Diyos nga labing gamhanan magbubuhat sa kalangitan ug sayo ta sa makausap ka Lord, giduol na mo amo makaugalingon kanimo pinaagi ni nga pag-ampo mas paghangyo main taon kutob sa maabot niining maong mensahe unsa ug kinsa man sila, unsa may lang estado nining kalibutana ug unsa man sila diha sa matubangan nag-ampo ako nga mahimo silang madinawaton kaming tanan, madinawaton matinuohon sa imong pulong nga niya sa Biblia among pagatun-an karon. Imong buhing pulong alang kanamo aron kami matuluan sa kamaturan ug makat-on sa pagkinabuhi sumala ug uyon sa imong pagatuon. Nagampo ako nga sa among pagtuon ini masayran namong tanan unsay tinuod, madawat namo ang kamaturan, matud sa matag usa ka namo nga mas mahigugma, motuo, mosalig pa kanimo ug mahimo o Dios nga madinawaton sa imong kabuton ingon nga mao kini imong gusto mahitabo sa imong kinabuhi nga ang imong kabuton nga gituman diha sa langit matuman usab niining yuta nga among gipuy-an. Amahan among gisalig kanimo kini maong pagtuon karon uban sa paghangyo ng Espiritu Santo magalamdag kanamo aron matuluan makat-on kami sa pagsugot sa imong mga mando. Kini among pag-ampo diha kanunay sa ngalan sa inyong anak nga among Ginoo maluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Amen. Sa mga sa pamakaisunan sa masanaandan no, maayong adlaw kaninyong tanan. Ug padayon ta sa atong pagtuon nini matak na o nini nga higayon na igsoon. Madto ta sa usas pinakakomplikado, pinakainit o pinakakontrobersyal nga isyu nga nias kalibutan karon. Mainit, usas pinakainit, kontrobersyal o pinakakomplikado nga isyu tungod kay naglambigit man kini nga pagtuon kabahin sa gender sa tao. Mao nga mayong ato yung basahon ang Biblia aron ato masayran unsay tinuod mo na nga mahangyo ko ni mga kaigsunan. Kung tingali imong debate nga maigo ka, ino nato nga ino nato nga ang imong ego matandog sa atong pagtuon karon hangyo nung kunin mo nga magampo lang ka, magampo ta nga madawat yun nato unsay tinuod sumala sa pulong sa Dios. Ikaduha, kumahay mo may akong paglasig nimo nga nunti ko sa akong pagtuon. Naman tay mga bersikulo nga ipanghatag dinhi. Mahangyo ko nimo nga sa akong pagbasa sa mga bersikulo basaha sa aron imo masayran kung akong gisulti dinhi sumala ba sa atong gibasa sa Biblia or inako ako or tinumutumo lang, no? So balik ko na ko igsoon, ayaw nang ikasakit kini nga pagtuon kay ilabi na maglambigit kini sa bitaw na gender sa tao. Nini man gud nga pagtuon igsoon atong basa no ug atong pagatun-an ang kabahin sa usa ka lalaki nga may hilawas sa iyang isig ka lalaki nga gitawag og bayot sa atong panahon no. Kung ingon man ang babae nga makihilawas sa iyang isig ka babae nga gitawag sa atong panahon karon og tumboy. Kini balik ko nako dili aron pag kondenar o pag sakit ni bisan kinsa kun dili gusto lang kita masayod sa kamaturan kay unsa man say makuha nako kung ako kang pasakitan igsoon. Unang-una, daghan kay kog mga kaila, higala, mga kaklase o gani na ay nakoy mga kadugo nga mga ingon ni ana no nga lalaki makihilawas sa isig ka lalaki, babae makihilawas sa ilang isig ka babae. Busa wa jud koy rason nga mapasakit ni bisan kinsa kundi ang ato lang gyud reason ingon nga alagad sa Dios ug ingon nga magsasangyaw sa pulong sa Dios. Di ginako pwede nga lihayan ang pagtuon ini nga isyu tungod kay niya man gyud ni sa balaang kasulatan. Again, ang akong pagdasig mo igsoon, unas tanan, ampo. Ikaduha, basa og Biblia aron imo masabtan unsay aniya sa Biblia. Ug masaligon ko sa atong buhing ni Dios nga ikaw sama nako lamdagan ko kanya igsoon, no? Og nini nga pagtuon atong hatagag tubag ang pipila ka mga pangutana sama nimo sunod. Una,
Pila ka klaseng tao ang gibuhat sa Dios ug unsay ilang mga gender. So ato nang tubagon niya no, pinaka sa Biblia. Number 2, kano sa nagsugod ug unsay hinungdan nga mitumaw man ang mga lalaki nga ganahang makihilawas sa ilang isig ka lalaki o babae nga gustong makihilawas sa ilang isig ka babae nga sa tuba bayot o tumboy sa atong termino na. Ikatuloy igsoon, ato sang tan-awon dinhi, unsay dangatan sa mga tawo makighilawas sa ilang isig ka lalaki o isig ka babae, unya dili gyud maghinulsol hangtod sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi. So ato nang tan-awon igsoon ni kay atong hinumduman ang giingon ni Ginoong Hesus sa dihang miingon siya ngadto sa mga taong nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. So gihapon mabasa gyud nato na igsoon sa libro ni San Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 32. Okay. So karon ang kamaturan nga naisulat sa Biblia bahin sa bayot ug tumboy mao nay atong focus sa atong pagtuon karon. Pahibalo una lang nga sumala sa mga eksperto ug sa atong mga pagduki-duki. Ingon ani ang mga tawo nga gitawag sa English og homosexual no nga naglambigit ni sa bayot ug tumboy. So sumala sa mga eksperto, ingon sila, kini kunong bayot usa kini kalalaki nga maibog sa iyang isig kalalaki. So doon na po gitawag og bisexual. But pasabot, usa ka lalaki maibog og lalaki ug sa susamang higayon maibog pud siya og babae. So bisexual na siya nga lalaki. Samtang ang tumboy igsoon, usa kini siya ka babae nga maibog og laing babae. So doon na po gitawag og bisexual nga tumboy, no? Usa ka babae nga maibog og babae ug sa susamang higayon maibog pud og lalaki. Muna nga balik ko na ko igsoon, ayaw ka sakit, ayaw ka suko nako ha. Ato ra ginintunan. Pag ako yung pagdasig mo igsoon, pag-ampo aron imong masabtan ang kamaturan, labas tanan, basaha ang mga bersikulo nga ako sang basahon karon aron ikaw mismo makabasa sa akong nabasa. Okay? Labi na kung magtotoo ka ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now, wadto ta sa unang pangutana karon igsoon. Pila ka klaseng tao ang gibuhat sa Dios ug unsay ilang mga gender, no? So ato pa sa dihang gibuhat sa Dios ang tao sa sinugdanan, pila magyud ka klaseng tao niya unsay ilang mga gender. Igsoon dinhi sa Daang Testamento mabasa nato ni sa Henesis, no? Henesis kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto 28 mo ni nasulat. Henesis 1:26 ngadto 28. Unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila may magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat. Ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya, miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. So makita na to, no? Tila ko pa nun sa ubos pagbasa pero sa atong nabasa gyud. Sa diyang gibuhat sa Dios ang tao, babae o lalaki. Okay. So aron madiretso atong pagtuon igsoon, mo lakbita sa laing bersikulo sa kapitulo 2 bersikulo 7. Nya buluksot ta ngadto 18 ngadto 23 giingon mo ni nasulat. Henesis 2:7. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan niini. Gihud pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya 18 igsoon. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa,
Giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidalangan niya ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila mauna ang ngalan niini. Busa, ginganan sa tawo ang tanang kahiyupan ug ang mga langgam ingon man ang mga ihalas nga mananap. Apan wala siya'y nakit-an nga angay ikauban ug katabang. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babaye o gidala niya ang babaye ngadto sa lalaki ug miingon ang lalaki, ani ara gayod ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babaye ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mobiya siyang amahan o ginahan ug motipon sa iyang asawa ug mausa sila. Nya diretso ta sa kapitulo 3 igsoon, versikulo 30 ngadto sa kapitulo 3 versikulo 20 lang tayo sa igsoon para di na kita tabasa. Kapitulo 3 versikulo 20 ngadto sa 21 gingon, ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva ug mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. So klaro kayo na ini nga igsoon nga pagtuo nato makita no nga sadang gibuhat sa Dios ang tawo lalaki ug babaye. Ang gender nila lalaki ug babaye, male and female gender. Unya dunay paingalan Adan ug Eva. So balik ko nako, duha ka klaseng tao nga mga gender lalaki ug babaye o male and female gender. Unya doon na pa gyud sila ngalan si Adan ug si Eva. Diyon mauna ang kamaturan nga atong nabasa nga sa sinugdanan pa lang pagbuhat pa lang sa Dios sa tao, duha ka gender gyud naa, lalaki o babaye. Karon dunay istorya din sa Biblia igsoon nga tingali nakadungog na mo niini kay gani ginahisgutan ni sa makadaghan, mabasa ni sa kadaghanan unya bisan gani no sa mga salida no, mga pelikula do na may mga makita nato ani nga mga salida. Kung hinumdum ka sa istorya kabahin sa Sodoma ug Gomora, ang pagpakasala o paglaglag sa Dios, sa mga tao sa Sodoma ug Gomora. Atong tanawon unsa hinungdan nganong gibuhat sa Dios no? Nganong gilaglag niya Sodoma ug Gomora, unsa ba ilang nahimo nga nakapasubo sa Ginoo nganong iya tong gibuhat. Mas maya itong basahan kita sa Kapitulo 19 igsoon. Kung na kay Biblia, doon tikog basa. Genesis Kapitulo 19, magsugod tas versikulo 1 ngadto sa 11. Gingon ta igsoon. Sa pag-abot sa duha ka anghel didto sa Sodoma, niyanang pagkagabi, naglingkod si Lot didto sa ganghaan sa syudad. Sa pagkakita gayud niya sa duha ka tawo, mitindog siya og misugat kanila, miyapa siya sa ilang atubangan ug miingon, ani ako aron pag-alagad kaninyo. Kung mahimo, hapit kamo sa akong balay. Makapanghimasa kamo didto og adto matulog. Ugma sa buntag makapadayon na kamo sa inyong panaw. Apan mitubag sila. Daghang salamat na lang anira kami matulog dinhi. Apan mipadayon gayud si Lot sa pagdapit kanila og sa katapusan, miuban sila kaniya ngadto sa iyang balay. Nagpaluto si Lot og pan nga walay patubo ug hikay maayong pagkaon alang kanila ug nangaon sila. So wala pa manghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan na sa tanang lalaki sa Sodoma, batan-on og tigulang. Gitawag nila si Lot o gipangutana, hain ba ang mga lalaki nga naa matulog sa imong balay? Dada sila sa gawas aron makighilawas kami kanila. Si Lot
migula o gisirhan niya ang pultahan. Mayon siya kanila, mga higala. Ayaw in taon ninyo himua ang maong mangilad nga buhat. Balik ko na ko ha. Ayaw in taon ninyo himua ang maong mangilad nga buhat. Kung gusto kamo, aduna ako'y duha ka anak nga dalaga. Dadun ko sila nganha kaninyo ug kamunay mahibalo kanila. Apan, ayaw in taon ninyo hilabti kining mga tawhana kay mga higala, mga bisita ko sila o kinahanglan nga panalipdan ko sila. Apan mingon sila, ayaw pagpanghilabot sa among pagabuhaton. Dili ka baya taga dinhi. Kinsa ka ba nga magbuot kung unsay among himuon? Ayaw kami babagi aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga kadaot. Unya gitulod nila si Lot ug misaka sila aron gub-on ang pultahan. Apan gibira si Lot sa duha ka tawo nga didto sa sulod o gisirhan nila ang pultahan. Unya gibutaan nila ang tanang tawo didto sa gawas aron dili na sila makatultol sa pultahan. So ato makita no nga duha ka lalaki nga mga anghel dayto. Pila may istorya no gipadayon ni Lot sa balay. Human lapakan ni Lot, human sila manghimasa. Ingon ang Biblia, pagay sila makapanghigda, nangabot na ang tanang mga lalaki di nga gikan sa maong syudad sa Sodoma. Gikan sa batan-on ngadto sa mga tigulang. Gilibutan nila ang balay ni Lot. Kaya ang gusto lang hitabo, makihilawa sila niya itong duha ka lalaki. Tanaw ha, mayroon pagay si Lot, ayaw niyo buhata. Ang sagingon ni Lot, ganyan pagsulti din mingon sila, ayaw in taon ninyo himua ang maong mangilad nga buhat. Sa pananaw ni Lot, ang pagpagighilawas sa lalaki ngadto sa laing lalaki usa ka ngilad nga buhat. Muna yang gid ayaw na ibuhata. Kaw maong ngilad nga buhat, ayaw himua, ayaw in taon ninyo himua. Gani may tanyag pa si Lot yan, may duha na ako kad babae, anak nga dalaga dinhi. Ako sa ihatag sa inyo, kamo na mag-igo unsay gusto niyo buhaton siya, basta ayaw lang yun yung hilabti kining akong mga bisita. Apan lagi, wag maminaw sila, kaya gusto lang paghilawasan, katog yung duha ka lalaki nga bisita nila. Apan salamat na lang, wala mahina yun ang ilang gustong buhaton tungod kay gibunlot si Lot sa maong mga tao, mga anghel, gipasulod niya, gisirhan ang pultahan, unya katong matawhan gibutaan nila nga wa na sila katultol sa pultahan. Unya, ingon nga resulta igsoon sa maong giingon ni Lot nga ngilad no. Maong ngilad nga binuhatan. Kay gusto man gid lang paghiluwasan, wa na hinuon madayon. Ang gibuhat sa Dios ingon ani. Pag-abot makaigsunan sa bersikulo 23 no. Kapitulo 19 bersikulo 23 sa Henesis gapon giingon diri. Sa pagsubang na sa adlaw ug nakaabot na si Lot sa Suar sa 24, gipaulanan sa Ginoo ug nagsigang asupre. Ito ta, gipaulanan sa Ginoo ug nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog lakip ang tanang mga tao sa mga syudad ug ang mga tanom ni adtong dapita. So yung makita. Tungod sa maong ngilad nga mabinuhatan, tungod sa pagpakasala sa mga tao dito sa Sodoma, gipaulanan sa Ginoo ang maong mga syudad, Sodoma, Gomora. Gani sa ubang bahin sa kasulatan, mabasa pa yun nimo no, nga dili lang to Gomora ug Sodoma kun na pa tong Adma ug Sibuim. No. Sa Sodoma, Gomora, mga dagkong syudad, daghang kay mga tao, puno sa mga tao, gilaglag sa Dios pinagi sa nagsigang asupre, no? Gipaulanan, kato pag gipaulanan sila, dili tubig ang migawas kundi kalayo. Nagsigang asupre nga milaglag sa tanang mga tao, sa mga hayop ug bisan pa sa mga tanom. Unsay buhat? Mga lalaki nga gustong makikhilawas sa mga lalaki. Sa ato pa, naibog sila sa ilang isika lalaki. Nasuko ang Ginoo sa maong buhat, gilaglag sila. Doon na pa ilang istorya igsoon kung arita sa maghuhukom no? Or Judges, maghuhukom kapitulo 19. Aton diritsyon ubasa igsoon
kining Kapitulo 19 sa Maghuhukom, Kapitulo 19, versikulo 16 ngadto sa 25. Okay, giingon rin pagsulti 16. Nianang higayuna, niabot ang usa ka tigulang gikan sa pagtrabaho, gikan nagtrabaho sa iyang uma. Taga Ephraim gayud siya apan karon nagpuyo na siya sa Gibeah. Ang mga tao sa Gibeah kaliwat sa banay ni Benjamin or Benjamin. Nakita sila sa tigulang dito sa plaza, busa gipangutana sila kung taga diin ug asa sila paingon. Mitubag ang Levita. Gikan kami sa Bethlehem, sa Huda ug padulong sa kabungturan sa Ephraim, diin ako nagpuyo. Miadto man gud ako sa Bethlehem ug karon mopauli na ako. Walay mo pasaka kanamo, mapasaka kanamo dinhi. Aduna kami pagkaon ug dagami alang sa among mga asno, pan ug bino alang kanako ug sa akong puyo-puyo ug sa akong mga sulugoon. Sangkap kami sa tanan namong gikinahanglan. Ang tigulang maingon, makadayon kamo sa akong balay ug atimanon ko kamo. Ayaw kamo pagpalabay sa gabii dinhi sa plaza. Busa gidala niya sila sa ila og gipakaon ang ilang mga asno. Ang iyang mga bisita nanghimasa, nangaon og nanginom. Malipayon sila ni adtong hitungura sa dihang kalit nga nangabot ang daotang mga tao gikan sa lungsod. Gilibutan nila ang balay o gipukpok ang pultahan. Giingnan nila ang tigulang. Pagulaa ang lalaki nga niya sa inyo. Gusto kaming makihilawas kaniya. Apan ang tigulang migula o mingon kanila. Ayaw mga higala. Ayaw buhata ang daotanan. Kining tawhana akong bisita. Ania ang akong ulay nga anak ug ang puyo-puyo niya. Dadun ko sila gawas dadon ko sila sa gawas karon ug inyo na sila. Buhata ang gusto ninyo apan ayaw buhata ang daotan nganhi niining tawhana. Apan wala mamati kaniya ang mga tawo. Usa gikuha sa Levita ang iyang puyo-puyo ug gibutang sa gawas. Gilugos sa mga tawo ang babayi ug gipanmastam-masam sa tibuok gabi ug wala lungi hangtod sa kabuntagon. Sa pagkaadlawon miabot ang babae ug natumba didto sa pultahan sa balay sa tigulang ug didto siya kabuntagi. O padayon ng istorya igsoon, namatay gitong puyo-puyo sa Levita nga gitawag tabangan og logos ngadtong mga daotang mga tao. Ganiha didto sa Genesis, mingon si Lot, ay nyog buhata kining ngilad nga buhat. Dinhi, ang tigulang mingon niadtong mga lalaki nga gustong makighilawas ang bisita nga lalaki nga mao ang Levita, ayaw niyo buhata kining daotan nga buhat. So, ngilad nga buhat, daotan nga buhat. Ngilad nga buhat ug daotan nga buhat ang pagpakighilawas sa usa ka lalaki ngadto sa laing lalaki. Dinhi sa ato nakita ng usab no, ang tigulang dunay anak nga babae nga ulay pa. Iyang giingnan tong mga lalaki. Ayaw niyo buhata kining daotan nga buhat. Ni amay akong anak nga ulay pa, ug niya puyo ani niya nga babae, hala ako ni hatag sa inyo, kamo na mag-igon lang. Di lang sugot no. Ang gusto lang paghihiluwasan katud yung lalaki. Pila may istorya igsoon. Gipagawas sa Levita ang iyang puyo ug mao yung tawag gitabangan og logos hangtod nga pagkabuntag ug namatay gyud ang maong babae. So ato makita andiri sa sa istorya ni Lot dinhi sa Genesis, kadtong maong mga lalaki naglibot sa balay ni Lot, gusto makighilawas sa mga lalaki nga bisita ni Lot. So lalaki nga ibog og lalaki. Dinhi niini mong istorya sa maghukom. Mga lalaki gusto na usab nga makighilawas og laing lalaki. Apan kay wala man matuman ang ilang gusto, ang babae nga puyo-puyo in town sa Levita mo ilang tabangan og logos. Ato pa kini ang klase nga mga tao dinis maghukom, makaingon ko mga bisexual sila. Nga naman, pwede silang makighilawas og lalaki, ganahan po sila makighilawas og babae. So bisexual ni nga klase nga pagkatao. Makihilawason. Pwede sa lalaki, pwede sa babae.
Katong dinhi sa Sodoma Gomora, lalaki sa lalaki ra gyud. So sa gihapon, ang mga buhat ngilad ug daotan sa panan-aw ni Lot ug sa panan-aw mismo niadtong maong tigulang. Unya atong hinumduman nga bahin sa makighilawason sa isig kapareho adunay tukmang lawasnon, silot o kalaglagan. O ato yung nabasa, no? Dini Sodoma, gilaglag itong matawhan na. Pag-abot sa Diyos maghukom, ang inyong padala ng istorya ng Kapitulo 19, 20, ana, nangalaglag po itong mga tawhan na. Kaya lagi, ngilad o dautan kana nga buhat. Gani atong mabasa din yung makaisunan sa Leviticus 18, versikulo 22, you know, Levitico 18:22, giingon rin pagsulti igsoon. Ayaw usab pagpakighilawas sa imong isig ka lalaki kay daotan kini kaayo. Sabi no? Levitico 18:22, ayaw usab pagpakighilawas sa imong isig ka lalaki kay daotan kini kaayo. Ato pa, kining makighilawas sa isig ka pareho nimo, lalaki man, isig ka lalaki o isig ka babae, sa pananaw sa Dios, dautan gina siya. Muna maingon to si Lot, ngilad nga buhat, bisa maghukom, ingon ang tigulang, dautan nga buhat. Diri sa Leviticus, ang Dios mismo nag-ingon, ang pagpakighilawas sa iyang isig ka lalaki, dautan kaayo. Okay? So, manghinaot ko nga, natubag na nato itong unang pangutana. Karon igsoon maadto ta sa ikaduhang pangutana. Kano saan nagsugod ug unsay hinungdan nga mitumaw man ang mga tawo nga makighilawas na sa ilang isig ka lalaki ug makighilawas sa ilang isig ka babae or bayot or tumboy. So kung atong ditsohon, kano sa nagsugod ug unsay hinungdan nga mitumaw man ang mga bayot ug tumboy kung sa atong diretsong pagkasulti, no? Di sa panigsoon dinhi sa Roma Kapitulo 1. As maya itong basa, balik ko na ko kung nakay bersikulo igsoon, nakay Biblia diha, palihog pakliya uban ako aron makanunot kag basa nako, no, sa akong gibasa. Roma Kapitulo 1 nya magsugod ta igsoon sa dirita igsoon sa kuan bersikulo 18. Roma 1, Kapitulo 1 sa Roma, versikulo 18. Balik ko na ko, no? Kapitulo 1 sa Roma, versikulo 18 ta magsugod hantod sa katapusang versikulo 32 sa maong kapitulo. Roma Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 32. Nunti ko sa atong pagbasa igsoon kiyon di. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuoran, pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tawo kay ang Dios gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga makinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios busa. Wala na sila ikapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o nagpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga hunahuna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, sa mga langgam, sa mga mananap o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug may ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay angay daygon
hangtod sa kahangturan. Amen. 26. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan, tikot ha, tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae, wala na magsubay sa naandang paagi sa ilang pagkababae. Ug ang mga lalaki usab, wala na makikhilawas sa mga babae kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat ug talamayong mga buhat busan nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man moila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna o sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinumtanay sa usag-usa, nagdumot sila sa Dios, mga hambugero, mapahitason ug andakan. Tigmugna sila dautan ug musupol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon, nga ang mga tawo nga managkinabuhi nini pagiha angay sa kamatayon apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga ug gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. So balik ko na ko no kining ibabaw nga bahin. Tungod sa gibuhat sa mga tawo, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makaulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae wala na magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae. Ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babae kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat busa na hiaguman nila ang silot nga angay kanila. Versikulo 24. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha silang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. So kung atong pangutan tong kaugalingon, kano saan nagsugod ug unsa hinungdan nga mitumaw man ang mga bayt ug tumboy nga unta sa sinugdanan hibalo mo kita nga lalaki rag babae ang gibuhat sa Dios. Ang simple nga tubag ison, ingon ra gyud ri, so basa tungod sa pagpakasala sa mga tao. Di man sila, gipulihan nila bakak ang kamaturan. Gani, imbis nga ang Dios nga magbubuhat, mauntay angay lang simbahon, maunahin o ilang gisimba, ang mga butang nga binuhat lang sa tao, nga di unta may angay lang simbahon. Ug nagpatuyang na lang gid sila sa ilang gusto. Bisa na makaulaw nga buhat, ilan na lang buhat tungod kay, ingon ang Biblia, mas nagbasa, gipasagdan na lang sila sa Dios. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makaulaw nga mga kailibgon. Nga gani bisan ang mga babae wala na magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae ug ang mga lalaki usab wala na makihilawas mga babae kundi sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. So kung imo tanawon, kano sa amang gyud nagsugod ug unsa hinungdan nga mitumaw man ning klasiya sa mga tawo, bayt ug tumboy? Simple ra gyud, sa diha nga tawo nagpakasala batok sa Dios. Di naman mabangbang, di man maminaw tambag, no? Sultihan unsay tinuod, di gyud mo to, kay ilar gyud gusto mi tumanon, ang iyon ang tinuod ilisan nila baka. Kumbaga, maning iyon Biblia gipasagdan na sa Dios. Di man maminaw tambag, di ala pasagdan. Kumuna nga diha nagsugod igsoon nga ni tumaw kining klasya sa mga tao. Mga babae wa na magsubay sa naandang paggamit silang pagkababae. Mga lalaki usab nagsugod na nagsubay na sa lawayong buhat nga makighilawas na siya isig kalalaki. Tungod kay ang tao nagtuman siyang gusto, nagpakasala, di na maminaw sa Dios, ang kamaturan ilisan na magbakak, muna yung Biblia, gipasagdan na lang sila sa Dios. So diha nagsugod
na may tumaw ang daghang mga salawayong buhat, lakip na ang buhat sa pagpakihilawas sa iyang isig-kapareho, lalaki o babae. Muna aton nabasa din sa Biblia, kabahin sa pagtumaw sa mga lalaki nga makihilawason sa ilang isig ka lalaki, babae makihilawason sa ilang isig ka babae tungod sa sala. Tungod sa ilang pag-ilis sa kamatuoran ug bakat, tungod kay ang tawo di naman maminaw unsay tinuod. Ingon ang Biblia, ingon diri, ingon sila nga maalamon sila apan mga buang-buang day. Sa pananaw sa Dios ang tawo magud igsoon nga di maminaw kaniya. Isipon gina niya nga usa ka tawo nga di na matarong. Wala na sa sakto nga kining gitawag pagsubay sa unsay maayo, unsay angayan sa pananaw sa Dios. Ang sakto mo gud igsoon dili man lang gud kung unsay makatagbaw sa tawo, kun dili ang sakto gyud mo gid unsay makatagbaw sa Dios, mao gyud tani angay. Karon igsoon moadto ta sa ikatulong pangutana. Unsay dangatan sa mga taong makighilawason sa ilang isig ka lalaki o isig ka babae? Ilabi na kung hantod silang kamatayon, dili gid sila maghinulsol. Kaya ato na sayra no, sala man gyud na ang maong buhat. Maghilawas isig ka lalaki, isig ka babae, sala ginas panaw sa Ginoo. Busa, unsay mamahimong sangputanan o dangatan sa maong mga tawo nga padayon makihilawas sila isig ka lalaki, isig ka babae kun hantod silang kamatayon, di gid sila maghinulsol. This Biblia igsoon atong mabasa diya sa 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10. Igsoon, balik ko na ko ha. Ayaw kasuko na ako ha. Nagkanyo lang ko nimo kumahimo pag-ampo nga masabdan mo ang kamaturan nga itong gibasa sa Biblia. Ikaduha, akong pagdasi mo, kung may mo basahan yung bersikulo nga akong gibasa, aron ikaw mismo makabasa ka unsa gyud ni sulat. Balik ko na ka. Ayaw ko ninyo ilansan sa cross. Nagbasa ra ko sa pulong sa Ginoo ha, para masayod ka unsay tinuod. Igsoon, 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10 gingon, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay mga tao nga makighilawason, nagsimba sa mga Dios-Dios, mga mananapaw, o makighilawas sa ilang isig ka lalaki o isig ka babae, kawatan o hakog, mga palahubog, tigbutang-butang, mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. So, sa may dangatan sa mga taong paday makighilawas sa isig ka lalaki, isig ka babae, kung labi na kung hantod silang kamatayon, di sila maghinusol, ang giyon sa Biblia, dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Muna ang subo nga panghitabo nga pwede manghitabo sa usa ka tawo nga paday makighilawas sa isig ka lalaki, isig ka babae, kung hantod silang kamatayon, di gid sila maghinulsol. Balik ko na kay igsoon, dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Di na akong pulong ha. Dibasa ko rani sa Biblia. Si Pablo nilamdagan sa Espiritu Santo, mo ay nagsulat nining bahinas kasulatan, muna nga ako, ingon nga magwalis pulong sa Ginoo, sumusunod ni Kristo, dibasa ra ko sa Biblia, ug mo ni ako gipaabot kanimo igsoon. So, hinaot ko, nga balik ko na ko, wala ka masuko na ko ha. Higala ta, amigo ta, igsuon ta. Busa, wa ko'y katungod mo pasakit mo igsoon. Pero doon ako'y katungdanan nga musulti sa imo, unsay tinuod. Dalay ko ng Diyos. Maluyo na mo nga Diyos sa makausapa, mingon Diyo ko ni mo Lord, tabangi kami, tabanga. Ilabi na ang mga tao, Ginoo nga. Makihilawason sila sa kababae, bisig kalalaki. Tabangig-tabanga sila, Ginoo. Lamdagi sila pag-ayo. O labaw sa tanan, hawasa sila sa mga kahimtang. Ipasiguli sila balik sa orihinal nimong pagbuhat sa tao, babae o lalaki. Tabangi sila sa pagkinabuhi nga uyon sa imong kabuton. Lamdagi sila kung sa tinuod, tabangi silang mudawat sa kamaturan nga mo nakita, nabasa dinhi sa balang kasulatan nga mo ang imong mga pulong. O pinagi sa imong Espiritu Santo, lamdagi in taon ang matagusa. Tabangi kami magkinabuhi, sumala sa imong kabuton, kay gusto mi mo puyo diha sa imong gingharian. Aman nga balaan,
Imo gyud ang tanan dungog, himayag pagdaig, dias pagidat sa Espiritu Santo, pinay sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sanang sa paidaan